Mga idol, diyan na sa diri sa ah, Basakan. Mag-ani mi diri sa Humay ni dito sa Kubayaw nya tabangan akong ani daghan mi ngari. Ya, kuno nga diyaman akong bayaw diri nagkuan pa bugag kahoy. Muadto ko sa Basakan. Oh, dara akong bayaw oh. Si Edito. Lit, oo. Nagbuga og kahoy para isugnod. Naarita sa Humayan. Diya mag-ani mi ngari. Nani isda diri kwan? Kini. Halwan? Mao ba? Di ko ni isda ni kuno ni oh. Kining limaw diri. Nay isda kuno ni siya. Kanang limaw. Mo ni ang limaw diri sa Basakan. Nao kahumayan oh. Mo ni hinog di kayang kuan mo ni si anihunon. Dako-dako pa abot ni ngadto. Dito unahan. Abot ni ito tumoy. Anihunon. Narta diri. Kay tabang sa kuganin nila. Aning kuan. Way tubig ya? Wala, ugar ha? Kaya mo na ni. Muna ning mga humay nga gi-harvest oh. Nya harbisonon sa ni. Nga si Dudong po nag-assist ni sa mga bata ning Edito. Na nagdag tubig kay uhaw kayo. Pasok ko na. Morning hubay. Pasok. Diya mag-ani mi ngari. Mo ni siya diri sa Mindanao mga idol. Mo ni ang pinakadako diri nga Basakan. Niya dito kalubian. Bisag buntod siya pero baga ang lubi. Tura sila nag-ani sa unahan. Lapad-lapad man ning anihonon nila sa kuan. Kining kahumayan. Kaya nga hinog naman eh. Yan si Bayot, agi na si Bayot. Yan nalagyan ni uban ko ano maani, hilaw pa ni. Yan, ani sila oh. Tuwa sila sa unahan ng uban. Manikot hakuton. Yan. Dila ko hakuton pa na. Yaw. May pakamutra ka na ako eh. Unsa man na? Wala day kuan. Unsa na sanggot. Sila taas ng adlaw sa pag-ani. Dako pa ning anihunon ho. Abot ni ngadto sa unahan ang anihunon. Magtuta sa unahan, nawa ning agianan na to. Si Dudong nag-harvest. Naggalab na siya. Arita diri sa unahan. Way tubig ya? Loy, Rex. Tubigan? Diri. Uy. Taag kaning tilapil.
Morning humay. Oh, lapat gani abot dito sunahan. Abot dito sunahan. Okay. Buti ka, boy. Tubigan? May haluan. Haman. Wala, bahan niya ang Diha, way tubig. Wa, Rex? Diha babaw? Dilan tubig sa boy. Pangiting haluan. Dito ako na ano suba dira ah. May haluan dira dako ina. Ah! Eh. Oh, abot mo nga to. Mauna ni ang ilahang ipang-ani oh. Kani siya mauna ni humay na ni na. Humay na ni siya. Garab na imo dong. Ako sa inyo. Ikatsa na ito ligamay. Ano? Sige, ay focus lang dodong. Ini ani ko. Way ko ano? Waylin. Wala. Linto. Wala. Mabaw naman po. Ha? Mabaw na. Ya diri sa probinsya, diri sa Mindanao, mo ni ang among trabaho diri. Karong buwan na kiting ani pa man, mo ni nga anihuno ni sa akong bayaw. Ini nga kahumayan. Tabang kog ani para makahibaw sa kung unsay ani sa bugas. Agani humay. Ano ba ni? Oh, murag taas kayo. Pero kaya naman. Ha? Magkarang taas ginawag ko. Tira. Shout out din ako na sa Sungold ug sa Iniyawan, mga kabayan ako na sa Cebu. Diyan nagpa-probinsya sa ta. Mag-ani ta diri og humay. Oh, mga lapat yung kumayan. Ito sa Rick, ano Rick? Ini sa dong. Nah, bisa kaku. Okay, Rick. Mau ni si Rix. Ako lagi pakupot sa Rex. Ipakupot sa akong kamera. Kay wa man gyulain mo pan kupot. Okay. Kana. Ari pikas mo kamutik. Okay. Unya mupadayon sa taog ani nga rin.
Unya mga idol. Yan tayo sa probinsya diri sa Surigao del Sur. Tandag. Mag-ani taning bugas. Mag-ani. Lah, kinsam na murag kaila. Wala, Oscar! Tay kasada. Tanawa guys, awa. Relaxing kay nas tanan. Sumo na kay na Sakit na akong buhok. Mao na diri ang among trabaho diri. Kay anihon no naman sad ni. Yan, nagsugo na sa tag-ani unya. Anihonon. Hala, dali mo nga rin, mga idol, ako mga ka-followers. Muna ato ang trabaho diri, pag-ani og humay diri sa Tandag sa Barangay Matikdom. Dito mo. Musakas ako kay kuan. Inom tag tubig. Ayos. Okay, okay. Sila tora dito sa unahan oh. Mga si Tupi. Tupi. Oh, si Tupi. Oh, dako-dako na sila agi diri sa unahan oh. Tuwa ang bayot. Dagan. Okay, tenang. Buo na nga. Ingat. DJ Cat James Barter Remix. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, anak ng bombero, bomba siya. Mga idol oh. Ang ilang mga gab sa kapaspas. Ya, si dito to sunahan murag sa purman oh. Ulit. Siya mo'y kuhan sa humay ga survey siguro asa dapit ang taman. Medyo init-init na gamay. Ari sa tar sa unahan kay magpalandong sa si Oscar. Katulo na dyan ko na slide. Kay kining akong jagian. Tilapil man ni, gamay man ni nga kuan diyan na niya lapok dangog sa kayo. O nga ari sa diri sa unahan magpalandong kay init. Ay nalubog sa unahan oh, siguro ni halwan dito oh. Dit. No. Na siguro halwan diri oh. Kisaw.
Arita sa unahan. Namasilong sa sila kay init sa lagi, init pa. Mamalig rin sa karong tataod. Nahinay ta kay akong titayan paingon sa tabok. Yung mga kining sapa-sapa nila abot ni nga to sa unahan. Nay ni siya mga isda, halwan o pantat. Yan, masilong sa sila. Ay, medyo init na ang adlaw. Suwaw na. Tapos dudong nagpabilin dito sa nahan, nagpadaw na siya nga rin. Nanda sa tubig. Kanindot sa hangin. Perbuyag. Si Dodong, si Dito, si Rex, si Loloy, si Ayan, Renan, ug si Amay. Si Amay. Kanang Amerikano nga usa, gaputi, si Amay. Unya ang balay ni dito, tos babao, nag-umbaw. Sagingan. Mo ni ang kasagingan ni dito dire. Mga bag-ong tanom ni. Mga bag-ong tanom abot ni dito sa unahan. Usa ni si dito dire supplier saging Cebu. Tuwa pa ni dito sa unahan daghan. Dito tumoy kasagingan. Makabahay ko diri ani sila si Marigoldan. Kaya nga kahit What to carry? suroy ora. Okay, dua ko mesti. Ay, mga idol, mintas nagsige ni Gab, kuha sa ko diri og video para makita ninyo diya sa Cebu. Kini amo ang humayan diri nga yung dili ko mo Gab kamao gyapon kumuana no. Sundang reo gamit yo wala na may katong Gab. Dako pa niya mga idol, abot pa niya ito. Dako pa ni. Mientras na pa mi diri, wa pa mi ka larga pa ng Cebu. Dako lang sa gitabang-tabangan niya akong bayaw sa pag-ani ani humay. Dahil pirti ng hinugaw na nagdungo, nag-ana ng kuwan yung humay.
Ito sila sa unahan. Pilting pang para mga idol dito pa sa unahan oh. Ang anihonon dito pa. Lapad-lapad niya itong anihon ni humay. Oh. Abot os tumoy. Nung kato abot ito dito no. Oh. Lapad-lapad din ko ano ni anihonon. No, pila rami ka buok diri. Magpito. Muna si Rex. Dara mga idol oh, mga humay. Hinog na kayo mga humay. Pininuga. Nahanlan yun siya aniho na kay abta ni siya sigig uwan. Basin madao to nun eh. Si Loloy. Nasa atbang oh, puno na sa kalubian. Sa atbang kalubian. Na dire sa pikas mo niyang yuta dire sa Ilaminda. Ini mga kalubian oh. Nya kasagingan. Ining basakan ila gyapon ni. Abot dito sa tumoy, tuyok. Ug kani ila ni basakan. Nya dito sa luyo nga bahin kalubian abot dito sa tumoy. Kalubian. Yan mo na yung balay ni dito ka na nag-umbaw sa babaw. Ana, tuwa dito yung sawa, mga bata, na dito. Na kami sa ubos, nag-ani. Salamat lang kayo sa inyo pag-tanaw sa ako ang video o sa akong page. Diri sa Surigao del Sur, Tandag, Barangay Matikdom o di ami karon sa sitio Happy Valley. Parts ang Japon sa Barangay Matikdom. Now sitio lang niya mong gikon na kuyan karon. Mga idol, di ami sa payag ni Edito diri sa babaw. Di kami sa nag-ani dito sa ubos. Kaya medyo taas na mga adlaw. Init na diyan ni relax kami diri sa kuan. Hapit na sa alas 12. Ni pahuway sa mi diri sa payag. Kaya tinidapita mo ni siya ang katong tapahan. Muy lutuan nagkupras. Karon iya man ning balayan diri. Ya diri daghan mi diri oh sa mga sakop ni dito. Siyem naghigta ni mo? Ano man? Mulupad na? Di pa kadayaw. Aw! Gikuhaan ni mo? Jadi ay among langgam diri nga perting anara gyud. Yaw. Are patoy. Boy. Patupahon din ako sa kong abaga. Ya oh. Ya. Ano naman to? Dira. Oh. Mga buta ng langgam diri. Oh. Lupa. Nya dia pay usa. Murag pireko. Oh. Isa nga langgam dit. Tagum-om. Pero murag pireko ni siya nindot ni nga klase sa langgam. Anad japon kini siya. Kini nga langgam diri tagitang-tangan og higot. Ya dito sa ubos turao makita ninyo ning kuan. Ang among gianihan dito sa ubos. Ya dira ho. Ari. Ya oh anad kay nga langgam oh. Diri sa Mindanao, diri sa Ilaya, mga langgam diri mga anad, oh. Daang ito naman. Nakot ka dito. Saan mo balik ka dito? Nakot ka dito. Sa baga ba? Oh. Makita ninyo ang diri sa kong abaga. Anad kaning langgaman eh.
ug mukuha tag daghan ani iya ang tawgon. Tawgon ang langgam. Nga mo English, mo istorya nig English. Dili sabot sa iya. Ya oh. Kita niyo di balanggam. Oh. Igip sa diyan, singan rit. Agumong. Agumong, oh. Agumong. Wala gudit. Ya oh, nindot kay nga bubuyag ning langgam diri. Ari sa diri. Dali. Oh. Akong inon, what is your name? Mo tubag sa ni siya pero dili ni siya mo istorya English. Bisaya. English yun ni siya. Iba, what is your name? Okay, nitanaw sa ninyo. Oh. Siguro gutom eh. Ngita ni siya kuan din kaog buwad litson yun niya. Daw. Pura buyag ang langgam oh. Oh. Ano yung langgam diri sa Mindanao. Oh. Kita ninyo mga idol. Oh. Oh, lindot kayo, pura buyag ning langgam. Naamo ani diha sa Cebu. Wala, salamat na lang sa inyong pagtanaw sa akong video, sa akong page. Oh.